Majong hapon ni jong tanan. Welcome back sa mong channel ay Lexi Vlog. So karong adlaw guys, di mis karsada gi kami dito sa ibabaw. Unja kay di mas ang ujuan, da may mangga datong naghampuong. Ning saka si dia nakadakog sa kasilupin. Dabong pa ni siya guys, tas manang sa likod to ah. Hinahinay kay mabuto unja kanang dako gyud kang buto kay ko damag. Tapos ate Rudilisog si Mama Julie. Hi guys, isang hapon. Diya mga amig mangga inig abot. Kinsa tong isa kitag ngipon, makakaon bagi hapon. Di ko naman ambaw ko na dya una sa makakaog mangga ag buntis dari salinan. Kay na katong purmi. Kay katong nangwa mug mangga ti murag gagagmay pa to no. Murag ning dagka na puri. Na. Nyana dagko pa to rin. Kumot na ba jikadyo guys? Kay kuan kanang ay press pa jud gikan pa gudis punuan. Sinaka. Arang lamian ni ron magpa-piti-piti tas atong kababaan. Grabe agianan dari mura naman nig kuwang naman nig tanem. Tanawan ni guys, to lagi hapit talagi. Dari spikas kay di dangeg. Na nalawom naman nin ansa na maintaw ning karsada ah. Grabe naman ning ka. Gubing naman eh. Nalawom man gud ni. Pero, okay lang nalang kay Diaman dia. Thank you. Have a nice day today. Ibili na naman sliksi kay Lapok. Okay guys! Bawa ka kisa na? Ninay mo yan na? Ninay mo? Di. Diyan na guys, sampuong ka doon sa tayo mo sasawan na rin. Tuyo kamay. Tuyo kamay. Kanan ka o pakanan? Tuyo kamay ako ha. Mga anta guys, og mangga. Ano ko lang ito ako? Pili mo. Nagparadius na tayo, basta tayo mag-standby sa gawas kay uwan, maulan. Nag-insama mo, sa medyo gibuhat din, ang mga gibisaan. Na. Sanay? Sila ramantos, Mida, Jennifer, o si Ahang Agso. Wala to, naghimo sila buwak. Bukas na. Hindi ugasan ni nanahang. Ay nahuog man yung uban. Sabi labi ni lagoto rin dinikan. Mga girls. Saan ka na eh? You try. Try to eat. Nanganing nangabuak. Sige na maginagtot si nang makay. Ang asawa? Muli mo krus tibang. Ang asawa? Asawa. Naman, istorya man ito nila ate Mika. Ito magpas manong beer. Ha? Ito po. Mga tagmangga guys. Sakto ni kawanan. Hamas din mark na. Be, lagi. Yan pala di sumingin. Ang dami kakbag. Saan na ito itong sunul diha sa ref? Kamu kagluto sa kuwante? Anong, sanay lutuan na ng Air fryer? air fryer? Di ko kamaw na ng air fryer. Si Mama Ali rami na nasayo na na. Mga nang buwan na, pero... Tuyo ra ba ka, Hubi? Ulah, nagdaghan. Tuyo upuan, guys. Suka. Tuyo suka. Tuyo o sukal. Yung kamao ay. Di ko kamao di air fryer. Di kamao sa ati, Monica? Kamaong ko? Kamao ka? Oh my goodness. Goodness. Yan lang humako sa tempura. Kamu kami mukso sa tempura? Mangga na po. Sakit na po niyang balatian na niya. Mama, kamaos doon. Ate! Baka nang ipapapid. Ito na. Huwag ka na anak. Huwag ka na siya na. Ito na. Lem. Uy! Wala, bibi. Okay. Jangan napay wapay di pagahig jang liso. Dabong pa. Virgin pa kado.
Sabi balik dyan nga niya Ah, mahal kayo mo ni. Tag, may binta ba to? Basta yun. Facebook? Libera din mo ay. Libera naging kuha. Saka man. Nay, tilaw ko nun ay. Ako sakit ng ngipon na nangyagon, tapos ay sisimag. Ang tanggal na rin ako. Ito ang tanggal. Sika ag mangga, pero nigdugon, ano to eh. Ate Ems! Come on, baby! Hey, Mangkin! Mangkin! Milita! Hala, ako ka-upload. Grabe signal. Dahon. Ako gabi ni balik. Gabi mo ko. Malood ko, te. Bayad ako. Signal. Wala, bebe. Basta ay mo likod. Pila ka mo ka mana? Kaya ka mana? Kumana. Duha. Ang sali. Mapakamuka mo sa iyan eh. Dahil mo maribok ay. Huwag mo na may lalula ay. Hindi ay. Manilamit. Manilamit ka na dyan, Chris ko dyan. Ganahan, magpapostijig si JJ nga ni. Labaw. Takay sana kay kwa ka na sasan lakas ka ng mama bebe. Pero oh. Wala sila kakaubang ka nga ni Chris. Masam na ilang mo ganito nyo. Naka. Naka. Sasawa na rin ah. Sasawa ni dyan dali. Hindi man ito Bisaya. Kaya lain na. Natabang gibuno-buno, te. Hindi, lain na to. Hey, bilat mo na laglag. Kasi bilat na laglag. Imo ate mo next. Anak ko kantos. Diyan pa sila mo. Diyan. Gihugasan mo pa nila. Wala ba mo papakin mo? Naka. Ha. I love you, baby. Siya siya akong ipicturan ba? Kung isa ni Flora may ano na siya. Uy, panghatag yung taon mo. Kurame? Nga dahil kisalin. Nung sa kamo uli? Picture te, isin din natin. Dang Basta. Ben. Dang Dang, dali dang, apas. Tensa. Uwan raman. Tensa. Okay na ba mo yun na ba mo pinamit? Balik. Dang, apas dang, di daghan dang sa kasilupin. Uwan raman dang. Halinan ra ka. Si Prabi. Naikag na. Naikag na kay mo na dyan ganahan, dabong. Ala ka. Oy! Kasi di mga tambaw. Ah, May pinamit ali. ayun nga. Mama ulit. Kapalit ako tambaw, be. Hindi matambaw, eh. Ikas na dyan. Ha? Ikas iasap usap. Mabiking mag... Ay, sa umro, lumagin ka na. Masarang sa ulo niya yung huli. Laigi dyan, eh. Kinaukot. Naukot lagi. Maglisid na doktor ni Kuha. Kailangan na. Kudkud na. Wala din sila madaga. Wala di, de. Pangidhat ko pa dali ko oras. Wala din sila madaga. Wala bilik siya. Umulit yung lagti. Kami na sa ulo. Hindi magalit yung sitoan ni Madaga. Dugay. Madaga, magdugtas sa panahon na Madaga na yun. Joke lang. Vlog ay. Vlog na ba sa isa? Dito natin na. Nalag ko'y kandi, isang po ko ka matnong. Nakita na no? Kapag duha na, tapos lubot ang luha. Ihabag sa rin sa hang. Naidos. Nabito na. Kapag po ko ka matnong. Matnong. Ara. Ngayon ka, ihatag din mo. Nagluto din sa Tihimi o tempura. My favorite. Kaso maka... Kaam ka na Kamay na nabaligan bago ko sa te. kaha. Mga luto. Kumot lagi ni. Kamu din sini nagluto. Ay. Luto, mangugod din ako may tigluto. Chipcook na daw yun. Rito. Soba. Inga na ng inspired of your love, baby.
Tapos Aloy. Aloy lang. Tay, sa kalam. sakit ang mga kondolit ha. Lamigan tayo bulugan ko. Ang utro ka na. Iwan ako eh. Sakit nito na eh. Magdatas maribuhok ko nga. Huwag nga, ang batin so. Di oh. Ako din. Kasama yung hindi pa sa kanan ha. Si Roy na itagaag 150 aron ramang makakaon nagijahang pag umangkan nga gwapa. Diyan. Bakit pa daw tagay? Ipalisin din. Crispy. Itagin. Ang barok. Kulay kag mo. Kag mo ko sakit ang gam sa langit. May abang piti-piti guys. Sakit din mong gamit gyapon ti. Piti-piti pupus una ta dani. Dugo na, napipipit ang dugo na. Wala ako ting dugo ko bako. Alo, hapis. Nga doy. Ay naman racing kon. Last. Wala magutus daan. Ba, nanay? Ihatag ni imo. Kung si Luzon, may bisita na ipakan na naman. Hindi ka natin. Buo din na ana lagi ko eh. Dito na. Baka ko dito. Paano ka naliin? Siguro may lagi gipiti lagi. Wah, dito isa kay asin na sige sa. Pila na. Bubot naman ay. Ay, so ba rin bangos? Lami nun. Butang sa kon, wala butang pa na. Yan na panakutan kay uwan. Paano ba na nagkikiskisan na eh? Ha? Nagkikiskisan. Basta. Ug sinigang di ay kay larong na sabaw kay init ag Mama, saktong kaya- na sabaw-sabaw kay na dawan. Panakot ta. Wala pa na. You chat of Marcos. So that hibay panakot. Tawga. Wala mo. Wala mo ba rin eh. Takbag. Bawang siya ang tungat ini sa iyang ito. Ako rin doon, Kung ipakuha product sa to. katong pagpupulat. Diyan, bitang takbag na ng likod. Takbag. Kasama din ang sa anak. Ha? Kasama din Lechon bele. Lechon roll. Roll di ay. Hindi na, damang tato na lang. Damang luto. Tomorrow na lang sa balikan, kuwan, bangus. Tomorrow na lang bangus. Ang buong mga galuan na yun. Kailan naman nila ba? Hindi ka rin. Masama na. Dito sa haot mo. Tama na. Ang nasa ka, badge, wala mo, di dito mo ka angay mga taas mo, no? Nasa ka, badge. Ano yan ha? Sira ko. Dami bang Ha? Hello guys! Daday ko sa ang garden guys kay magpuna ko sa mga pipino nga wa ning tuy hakaw nga matay man ag uban. Gipang-od man gud guys na gipang damage ag mga dahon. Da pa man tuy nasalin ang ipang bugas dari labog humok ag duta. Kay ug di gajud ni ma kaluy as Ginoo di mabuhi aw tam na naramang puniglain. Kay saon man gajud. Nagkuan ko kay nay uwan. Kaligsik na pud. Nangamatay maguguban. Ikot-kot sa ud. Jaga deng buwak guys nga to ang gisabod, nabuhi na to ah. Ito'y hakaw na. Daghala ba jud kadyo? Jada pa gisabod ni nanay dari bohanin na. Muka na pakughanin na jang pagas diha. Atis ba to sa to jang iingon? Pagsan katurang wa nanubo ang gibutangan guys. Ang gipunaan. Naiwan. Kuya, bagang ismagola. Tatay. Ala, uwan na. Dara guys, agatong buwak ang gipang sabod, lami ra ba jud ni jag mukha na guys, mubuwak na gajud. At sabi, buwad ba na yung aga naman eh? Dito sa bagha. Na guys, mo na siya kani. Daghan dapat to ah. Tudad to ah. Ag uban des pipino guys na ingani na, inganig dahon.
Gikut-kut sa mga marites. Gikut-kut sa o, dyan maglili sa tas ahang sibuyas guys dia. Ningan matos ati mo na kag ilisan kuno ni dyan kay dyan kuhaan. Mating ka dyan ning mga nagadod. Na, nakuhaan mo kuno ni na. Ilahan ka dyan kay wa na ikaparis. Pero sagdiraman, at least nabuhi man pud siya guys na. Nalipay ko nagtanaw sa tanam sa sibuyas kay nabuhi. Ha, ini abunuhan puhon. Dyan dugangan pa rin nahagpalit. Grabig patulaw may pagkahurot. Gabos gapog bunga. Gapon na kaipog tulo. Jadi ana po da nagikumbabit. Hasta agkundol latos ilikod na napod. Gikumbabit. Agloy ang nanay dato to daghay unod na lagi. Hala day dako wala kit kuha ni kay maguwang na ni. Wa makiting nanay kay naglubog. Kuhaan guys kay maguwang na po di na pud makuan. Di na pud mautan dapod. Nagitago. Nga ni guys padung sa maguwang mo nang hangkuan na ni. Kaya man makiting nanay. Nagtago man. Harbiso na ni nato. Ay Ginoo. Kahit man. Lalubag. Lami ron ihigop og sabaw guys kay kuan. 101 na hampuong. Lami ron magsigiglaw uy kay uwan. Daghan gyapog bunga. Bitay. Tarag pato. Tarag kuan guys, puting bato. Nagkadto na jud ko diha. Katong kamis. Mayor og hang ujuan. Ja, dadto pud minang mangga guys to kato. Kato minanguha. Daragluy ang nanay naagi agbaha. Ning tuyhakaw gisang bunga. Hindi diyang kaluyhaan. Mother. Dali magtiwas ako kuan guys, puna. Sa mahuang garden. Wala, nagigwaos man jud mga pipino. Guys, sinawan jud bunga. Agian man di ay baha dani. Agias baha. Jadi na day tanim ni nanay dia. Tanim na dis nanay dari kuan. Karlan. Tama na nagkarlan. Tiwas ako puna kay napay daghang na. Kani punaanan kay wa may niterek. Lamin tag ingani ra. Di kay pasulabi pag ngani na nagpangod ni mga mananap kuan gunahon na pud guys gunahan sa pudinaho sa di pa kumo balik sa Maribohok. Ang punaan kay gipangud man. Dara ka kay lapok. Dara. Garabeng. Yara ka bi kilapok. Wa man ka adyo ning tawo nga nang ano? Karing taong ba? Wa na ka adyo mo nga. Tagsara. Tag-asar ba? Pangud magdahon sa pipino. Pansanin ko ana ay kare pipino ni. Pangud. Gunahon ay. Ginangan lagi. Manigingag po dyo sa ta. Guna sa. Padarape.
pila rin pag padarap na ni. Human na pod. Wala sila kitas tuan. Patula yor. Dayor, si motor kay patula.